pasawat sa mga Christians sa nahitabong kalamidad diri sa Iligan City. Gikan mi dito sa kahit sa Tambakan po ng pastor, gikan kita dito sa Palao. Kita ninyo na yung mga ready foods. So we're going to ask Pastor Aladimio sa response niyang panlantaw bahin sa rule sa Christians diri sa city sa mga emergency cases like this one. Pastor, okay, doon lang kung para okay, akong mga madagat kami mensahe alang sa mga Kristiyano sa Iligan City o ingon nga usa sa role nato ingon nga mga katawhan sa Dios, mga anak sa Ginoo atong nasabtan nga dili nato kinaiyahan as a body of Christ nga mag pagkaputabungol di nato lilong ang panginahanglan o ang agulo sa kagulanan sa katawhan karong biktima sa flood victims. Atong piyungon atong mata nga di na nato tan-awon ang ilang kahimtang. So akong challenge sa matag usa nga karon atong gipadayon ang atong pagpangulikta sa itong mga donations. Atong gihimo kini tungod og alang sa atong mga biktima sa flood. Ngani ugmang adlaw ang first urgent o partial nato nga paghimo nga pag-donate o contribution dito sa area sa Palao. Ngani ang Palao among na discover dito nga dunay 51 nga was out kayod ang ilang panimalay o tanan nga mga partial victims usab mabot og 222 nga biktima ka pamilya. So ako kay ang need Palao lang na ako na mention o lahi ang ubang pangangawanapit. So ang ugma nga atong target nga atong matagaan sa atong tabang suporta ang Palao, Barangay Palao. Usa mga kaigsunan ingon nga mga tawo nga gitagaan sa kaakuhan sa pagtagad sa dabitas panginahanglan. Atong tagaan o pagtagad ang need karon hilak sa Iligan ang ilahang panginahanglan unang-una sa pagkaon sa ilahang mga ilisan bisti sa paglawas o gani ang uban mga panimalay unsay ato mahimo o mag-contribute busa. Salamat sa Ginoo ato usab gihimo ang request as chairman sa disaster committee sa Iligan Evangelical Churches. Atong gihimo ang solicitation dito usab sa PCEC o atong pagampo nga nag-response sila nga atong ipadala ang fax letter ato ipadangat dito sa pinatro fax nga unsa gayud ang need o panginahanglan sa atong syudad karon sa Iligan City. Busa atong gihangyo ang mga pagampo nga matagaan kita kayuda gikan sa Philippine Council of Evangelical Churches. Busa sa Iliganon bisan pagkasikbit nga mga igsoon nato dinhi sa Iligan mga barangay ug sa mga lungsod ginadasi kita nga makatabang kita sa atong dako nga panginahanglan karon sa atong Iliganon. Daghang salamat.